Okay, comment lang mo sa ubos guys ya. Kung kisa to'y first comment nga sakto ang tubag. May mo daw gani. Dili. Kuha na ra siya, kuhan. Kanang load. May mo daw gani. Load, taga to load. Hey! Ana pod ang Tris Buhakak aron sa pagpakita kaninyo sa Sugilanon ni Tunits. Kulba mga higalang, sigilano na rin akong amigo karong panahon na ug adlaw Sunday morning. English na. Sa dili pa ko masigilano Migala. Ako sang request nga pagkataon sa ako sa totong. Okay, totong tugsok tira to. Kambing tulong pulos mga gwapo, apang lisod kaayong tutukan nyo. Oh yeah! Tungod sa kagwapo among asawa, pertinag yung suko. Kakadaning tauhana, puwertek yung badlungona, sige lang kasabaan sa iyang asawa. Bungot sa okog ni Brabdi. Wala kay igo ha. Igo ra kay ngana. Sige. Sigurado na ba kung sa ganito ba? Kining sugilano nako. Kay kita ra mong tulo kamo wa gyud mo kaybawan eh. Oo. Ato sa ipaybaw na dili ni scripted mga higala. Kanang ako rin silang i-surprise sa amuhang shooting karon. Doon ako sugilanon nga dunay pangutanas tumoy. Nya isip amigo nako kauban ako lang duha. Doon na ni pangutanas tumoy kung kisay makancel lang duha tagaan ako premium nga 1,000. Basta makatubag mo. Kini. Ang kini ang sugilanon ay mo palipat. Tinuod yun ha? Tinuod ni. Okay. Tagat sa. Tinuod yun ni. Gay tadaan. Sugot ha? Oh, Sugot ha? Unya ra, pakitong tawo kay basin tuo mo dita mo premiuman. Oh. Raha? Yes! 1,000. Usa ka libo! 1,000 ha? Ang silan yun ako nagmayon. Paminaw. Lomba ta dong kinsay makakuha na to guna na dong. Kuha na ni. Oh, ani ang sugilanon. Paminaw. Ani ang sugilanon Ni Tulits. Oh. Dunay ba nag-asawa nga mananagat? Mananagat sila? Oh. Ang ilang panagat kanang pamasol bitaw? Oo. Pamasol ba? Doon na sila'y usa ka buok anak. Usa ka anak. Usa. Oh, usa ka buok anak. Oh. Usa ka buok anak ba usa? Ay Karon. abi ko ganang usa to aras lasang. Karon kay inig panagat nila, inig pamasol, dadoon jud to nila ilang anak kay wa may makabantay sa ilang balay. Oo, dadong gito nila. Dadong gito. Pinangga ito nila anak. Pinangga ila. Usa gud. Oh, sa ato pa, inig sakay la silang sakayan, tulo sila kabok. Ang bana, ang asawa ug ang anak. Anak. Ngadto na sila sa laod. Ito loud. Paminaw yung may para maka-answer mo. Oh. Pag abot na sa laod, giitsa dayon sa bana ang iyang pasol. Oh. Pak. Itsa sa pasol na, pak. Oh. Anana siya sa nylon. Pag sangit niya na, nasabod man. Sabod. Siya, patay day. Ang atong pasol, wala ba tayo laing taga? Nasabod sa bato. Oh. Anak din ang iyang asawa, unya, usaom ta na ron na to dong. Siya ay kabalaka. Akong saumon ang akong pasol. Oh. Pero day, kung dili gay ko makatunga, sud sa 5 minutos. Oh no! Kantahi ko ha? Oh, kantahi ko ha? Magpakanta siya. Oh, sus karon di, dive ding bana. Dive. Pak, dive bana na. Di tanaw sa dang asawa sa relo. Oh. Pag agtan og 5 minutos, waong yun na mitunga. Kuha nito nga. Di iya ding gikantahan. Giani niya, mao ni kanta siya sabay. Eh, May raon dili mo tunga ang akong bana. Kay akong ilisan o gwapohon sa maniya. Pwede rabag yung daghana sa naibog sa akong paangamrat paas bagtak sa lamong. Maon ni kanta. Klaro nito. okay, klaro. Ano betul na? Karon, managkanta. Oh. Managkanta, kantahan niya. Wa man gyud mutunga. Kuha nito nga. Oh, so karon nagproblema na ang asawa. Saon man kuning wa man mitunga jud akong bana. Di. Nabalakam yun siya, iyang giingnan, iyang anak, kasi sila lang duha. Siyang anak, iyang ginan. Anak, akong apason imuhang papa, akong daibon, saumon ako. Oh no! Kung dili na gay ko katunga, sold sa duha ka minutos, kantahi ko ha? Magkanta sad. Kantahi ko ha? Oh. Ingon rin ang anak, aw sige, ma, kantahan ti ka. Dive din ang asawa, pak, dive to.
Pag abtag 2 minutos, wa man jud mo tunga. Di gikantahan sa anak. Kantahan dyan niya. Oh, kantahan Alay dyan. dyan niya kantahan. Halo, ni mama ni papa, wa na jud mo tunga. Bungod Ako sa na uko. lang usang nagsakay, ani sakayana. Pastilan papa, pastilan mama, asara mong duha. Maluoy in taon mo, ayaw na lang sa taon mo, og tunga. Karon kay wa jud ni tunga, human nagkanta. Oh no. Human nagkantahan, human nagtunga. Wala gyud mo tunga. Oh, naginuktok na ang anak ano siya. Wa jud ni tunga kung magpapa. Ako na lang usa diri sa sakayan. Oh. Yeah. Mao to nakadesisyon siya nga iyang apason iyang mamagpapa. Giampas niya. Ni dive sa dang anak. Higay pag anak. O ni dive nga to iyang giapas nga to. Hurot. Ang pangutana ron. Permiro pangutana. Tulo man ka pangutana. Ang permiro pangutana, kinsa may nagkanta sa amahan? Ang inahan. Ang inahan. Correct. Kinsa may nagkanta sa inahan? Ang anak. Last nga question. Mao na ninay premyo ha. Last nga question. Kinsa may nagkanta sa anak nga wala na may nabilin sa sakayan? Ang sakay. Gua din mo ay. Sabjay. Kanta din na sakayan nga. Di mo na kumaw, may istorya. Ikaw to, sa answer mo. Ang bugsay. Bungod sa uko. Unya, ang bugsay mo istorya na. May istorya na. Huwag mong ipos-pos mong oh. Sami. Adi, tagan na ninyo. Ang pangutana ron kung kinsay nagkanta sa anak nga wala na may nabilin. Tangawa, daan mo gigo. Ang mga baod. Mga ba? Adi, Taka man ka ay. Na mga baod daw muti. Dili lagi. Dili lagi bawod og sakpat. dili lagi oh, 1,000 ra ba niyo? Unsa man di ay? Oh? Mga lumot. Bungod sa ukok. Dili na lumot ay. Dili, ang main lang Hoy, ani. na istorya na. Oh. Kabantay mo atong istorya sa una nga kung sakayan naa na sa buyog. Oh, buyog, na may buyog. Nya naagian sa Amerikano niingon nga niya na di mo hikapon tas bata ang buyog. Oh, Nya katong niya. mga to. Oh, yan na Amerikano. Hey, don't touch the bisong under the lubot. Buyog tingali na. Dili, buyog. Wala mo tayo buyog to sa kaya na. Ang gunay. Kanta man don't touch the Dili, lagi. bisong. Dili yun mo cancer. Dili lagi na. Sakto lagi itong ako lagi. Dili, to sakto lagi. Unsa day? Dili. Dito sakto ko. Dili. Ang main lang ani. Di nyo mo cancer. Oh, sige. Di nyo mo ka dawat aning 1,000. Ang main lang ani, daghan man tag Nagkapalan mga ko, bahala na Ah, ko, sir. daghan man tag mga viewers, mga followers ato, subscribers. Sila lang atong pansiron. Sige. Comment lang mo sa umos guys. Comment niya kung kisa to'y first nga comment nga sakto ang tubag. Ano Ang gura? pangutana, nya raos mo to pangutana. Are. Ang pangutana, kinsay nagkanta sa anak nga wala na may nabilin sa sakayan. Okay, comment lang mo sa ubos guys ya. Kung kisa to'y first comment nga sakto ang tubag. May mo daw gani. Dili. Wala ra siya kwan. Kanang May mo daw gani. Load, taga to load. Lord, labaw pa ni. Oh, load, taga to Oh. load. Ha? Yan na. Okay. Comment lang mo guys sa ubos sa inyong answer niya. Ay mo kalimot sa pag-click subscribe niya, notification bell or bell icon para updated mo sa mong videos niya. Ay kalimot sa pag-comment ha. Okay. Ako tabi ka na, ang Sugilano ni Tulits, gawa na mo mansire. Hala, kamoy answer na to, pero kamoy kaangko na ni. Oh, comment lang, like, og share, niya, subscribe, o ang notification bell ay kalimot i-click para ma-updated mo sa among mga video o mga ubang pang pangutana. Okay. Sakto kayo mga guys. Hey! Okay, Megala, ay mo kalimot ha sa istorya ganina Sugilanon, ay mo kalimot sa tubag. Comment lang sa ubos. Okay? Okay. Ano kita karon sa mga Shout shout out out. portion. Shot. Okay, magala, shout out to Megala ang WTG Birds number 7 o mao ni sila si Mauti o Rosa 5 labi na sa MT Rosa 5. MT Rosa 5 labi na sa pinakagwapong kapitan na si Cap Moreno Gutang, Chief Engineer Lino Ruiz o si Chief Engineer Koning Master Junli Camoro. Okay. Vincent Munoz Raymond Hagupit o ang pinakagwapo sa Pondol si Vincent
Mamay Castillo. Okay. Unya may gala ang tanang mga pundukano na sa ubos may gala si Rex Basiliote. Uba mga kaigsunan, mga kamiguhan dire sa pundok. O sa mga amahan dire sa pundok si Noy Antoque ni Timyo. Okay, daghang kay salamat mo dire sa suporta sa mga batanon sa pundok. Daghang kay salamat sa suporta sa Tres Buhakak. Okay, shout out ko migala sa family De La Torre og happy birthday ni Vanessa De La Torre gikan ni JF De La Torre. Shout out sa Megala ba, shout out na Ripaso family sa Negros Occidental gikan ni Elmer Janjan Ripaso Mambaling Cebu. Okay, shout out migala ni Ricky Yuyad from Davao. Shout out sa Megala sa tanang mga builders sa Dipolog og Davao from Rumil Laylay. Okay, shout out migala ni Bimsi sa Bimsi family sa Kanhulaw, Lapu-Lapu City from Randy Binsi. Shout out ni Megala sa Lipitin family from Burias Island. Okay, shout out ni Ronel Castillo from Saudi Arabia. Shout out sa Megala ni Ronilo Maglasang Rodilla Minyosa from Kananga, Leyte. Okay, shout out ni Telma Flores from Kuwait. Shout out ni Megala ni Jiri Agudo from Taiwan. Okay, shout out ni Ario family sa Minglanilla from Tekol. Shout out ni Megala ni Jovelyn Coison from Canluan, Negros Oriental. Okay, shout out ni Roberto Villaraso. Shout out ni Megala ni Budin Birds. Okay, shout out ni Marjorie Idusma ug sa Salingay family from Along Salingay. Shout out sa Megala ni Lorin sa Lorin family diha sa Hagna, Bohol. Okay, shout out ni Jason Cinco. Shout out ni Megala ni Diana Lagura Cortas gikan sa iyang bana Lian Costas. Okay, shout out sa asawa ni Robert Pondador nga si Nicel ug sa iyang mga anak nga si Monica ug Rosel nga lingaw kayo tan-aw sa mga video sa Tris Buhakak. Shout out ni Megala sa Talix Abirano TV. Okay, shout out ni Michael Maglangit from Pasay Disima. Shout out po ni Megala ni Mar Dibibar TV from Dumaguete. Okay, shout out sa mga mag-asawa nga si Dani Balibria ug si Marilo Balibria sa Maribacan, Pasay City. Shout out sa Megala ni Joy Despe. Okay, shout out kay Billy Boy Diayon ug sa Diayon family from sa Bagat, Agusan del Sur. Shout out sa Megala ni Alberto Coison from Alaska, USA. Okay, shout out ni Margie Mendoza from Riyadh. Shout out ni Megala ni Dino Castor of Castor family, ni Pedroso at Rindon family from Talunan, North Cotabato. Okay, shout out sa Hayam Orcales. Shout out ni Megala ni Malo Balibria o ni Danny Balibria. Okay, shout out ni Elmer Miao from Japan. Shout out sa Megala nila ni Dailan o ni Michelle Galyepuso. Okay, shout out din namo si Warren Padilla from Queensland, Australia. Shout out po ni Megala ni Rodel Ramirez from Dumingag. Dumingag? Okay, shout out din ni Sermer Pipito from ML Noob Gaming. Shout out ni Megala nila ni Gina Gingging John from Helda Simbulan. Okay, shout out din ni Mario Aliones. Shout out ni Megala ni Will J. Naparuta. Okay, shout out ni Christopher Mahinay from Davao City. Shout out ni Megala ni Ging Kaliat from Rumel Bintolan. Okay, shout out ni Archie Balog from Calamba, Misamis Occidental. Shout out sa Megala ni Berhel Diguma. Okay, shout out ni Nick Gaming. Shout out ni Pino family sa Pino family o Glosero family sa Antipolo, Middelien. Shout out ni Megala sa pamilya ni Danny Trago sa Lama, Bataan. Okay, shout out ni Michael Pellegrino from Nasipit, Agusan del Sur. Shout out Megala ni Alexis Lubay, Laika Jean o Laisha Garces. Okay, shout out ni Joke Pugoy. Shout out po din Megala ni Joy Dispi og sa iyahang mga anak og Daniel, Angel og Jaya diha sa Liluan, Cebu. Okay, shout out ni Love Beats. Okay, mga kala, shout out ko ni Apollo Abrilina. O shout out sa ko ni Genre
Bersosa. Inguman sold out sa kon ni Richard Coray diha sa barangay Coray lang gihapon. Barangay Arpili man na. Barangay Arpili day. Okay, salamat kab kayo sa nakuha ng maning barko. Among gihuman yun may gala ang Bards number 7 WTJ ni Dudong Junley Camoro. Mga igala, daghang kayong salamat sa nagsuporta ka na mo ingon man sa tanan mga viewers ug mga clickers. Diha sa tagsa-tagsa kagulingon bisig asa mo na asad mi. Ang subayi ug atangi ang tanan namong mga salbida sa Facebook kak. God bless kan natong tanan. Okay, daghang salamat kayo guys no. Shout out mo pag-usap ang among mga haters. Daghang salamat kaninyo. Og salamat sa tanan mo mga subscribers. Og kini ang Tris Buhakak. Ako si Tulits. Ako si Ali Alimukoy. Aga ko sa si Rappy Boy Humabo B Junior alias Tutong Dugchak. Katunguban niyawan ako, ma-sold out. Ay, kabala kayo, sold out ang masunod. Pinangga kita mo.